isda ang aming ulam. Kainan na. Tsaka ito. Buwad. Buwad na. Ilang? Dali na mo dang. Mga ano tadang. Sasabaw. Sarap. Dali na ba? Mga ano ta ba? Hindi natin wapas waray ka pa ni lakaw. Mawaray. Dali na ba? Sarap. Ito ang aming ulam. May ano, sabaw na isda.